Maigsoon, ang usa ka batanong dato, naa niya tanang patitingan siya, tigpa pati ngayon, naa niya ang successful nga panginabuhi, gitudluan siya sa eskwelahan, gitudluan siya sa inginahan, gitudluan siya sa amahan, sa tarang aral, sa kahimtang batasan sa unod, o unsay negosyo nga, mabing niya ang nindot nga kahimtang. Apan dunay usa ka butang, nga wala niya, o kanang butanga, maong kinabuhing dayon. Mara maigsoon ang usa ka batanong dato, nangandoy siya diana. Sa iyang pangandoy, itutukan siya ni Lord Jesus Christ uban sa gugmag kaluoy because Jesus Christ is a preacher. Amen. Jesus Christ is the prophet of his time. Amen. No? Mao na nga sa diha nga ditutukan siya uban sa gugmag kaluoy siya. Gibantayan ba nimo ang kasuguan? Siya akong ibantayan sukat sa kong pagkabatanon walay nakulang bisag usa niini. See? Apan yung Jesus Christ, aduna na lang kayo sa kabukulang. Maingon nga usap po diyan kulang mo kinabandayon. Usay kulang, ingon siya, ibaligya, balik. Ibaligya ang tanan ni mong kabtangan. O ang tanang halin ni hatag sa mga kabos. O bumalik ka ngayon kanako. O magpasaan kasi mong cross. Bangko ni mong kinabuhing dayon. Praise the Lord. Ito ko ang matanong dato o nasubo, mitalikod nga walay tingin. Ngano, dili niya kaya isalikway ang mga bagay nga naa siya versus sa kinabuhin dayon. Muna magigsoon nga wala tay kalainan sa taong dato bisag pobre ka. Dili porke kay dato siya gingon ato siya. Madato man tag mapobre ingon ana ang atong sundon. Unsay problema ato? Wala siya mosunod sa leadership. Wala siya mosunod sa pulong sa gisulti sa magdudumala. Wala siya mosunod sa pulong ni adtong pangulo sa iglesia. Kinsa mao si Kristo. Ang gisulti ni Kristo nga mauntang yan dapat sundon ug magpasilong siya, wala ni hatagi og bili. Mao tungod ni adto napakyas ug napamatudan nato ning adlaw nga siya way labot sa kinabuhi dayon. Amen. See? Praise the Lord. Amen. Wala may igsoon nga ang Diyos kanunay nagalakbay sa panahon. Hanto ni Nugara nagalakbay sa panahon. Ayaw niyo pagayahin niyo kasing-kasing. Amen. Bisag lisod ta. Ang importante ipakita pagkamatarong pagkabalaan ug magpasilong ka sa Dios. Amen. Kay once nga dili ka mosunod sa Ginoo, may paywa ka mahimugso sa kalimutan. Amen.